Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, magpadayon ta ug karon akong i-upload ang Palamie Drama Compilation Part 186. Ug sa di pa ta magsugod sa atong drama, magbasa ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload nato, Part 185 basahon nato. Ang first comment nato si Ma'am Laarni Vidal ting sa upload idol, nice drama. Tulog ka heart, daghang salamat pud sa imo diha. Laarni Vidal. Dan medyo ni comment sa ato si Ma'am Laarni sa una pa ni hantud karon. Daghang salamat sa imo diha, ma'am. Si Nalin Labial, thank you sir. Daghang salamat pud sa imo diha, ma'am Nalin. Si Oscar Abedog, salamat asad idol kay daghan na sad ta mahimong trabaho ani basta dol wa skip kay maora ni atong ning drama nga makawagtang sa akong mga stress padayon ang judol kay padayon sa nimi og support nimo. Daghan jud salamat sa imo Oscar Bedog sa imong pag-comment nga naadjud ka pirmi ug labi na sa imong pagpaminaw ug sa imong pagwa-skip. Dako na kay tabang sa ako ang channel Oscar Bedog. Usbon ko Oscar Bedog, magpasalamat jud ko pirmi sa imo nga naadjud ka suporta o sa imong pagsabot. Salamat kayo. Si Sir Dads Vasquez, daghang salamat Palamie Drama sa compilation sa What's the Style sa sugalanon sa kinabuhi sa atong mga sindir. God bless us all. More power sa RMNDY Espiritu drama. Daghang salamat sa imo da Sir Dads Vasquez. Ako magpasalamat pirmi sa imo sa imong kanunay nga pag-comment pirmi na ma-appeal sa atong pag-vlog. Salamat kaayo sa imo Si Luel Balandra, upat ka heart ni kang Luel Balandra. Salamat pud sa imo diha Sir Luel Balandra. Si Ma'am Del Sam 99, salamat sir idol. Karon lang ko naka-comment, karon lang nako nahuman paminaw imong drama. God bless you and family. Dagan jung salamat sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong kanunay pod nga pagpaminaw ug labi na sa imong pag-comment nga ma-appeal pirmi sa atong pag-vlog. Si Jude Plastico, salamat idol sa new upload. God bless out akong tito nga BS Bugnaw ug Simud. Salamat sa imo diha Jude Plastico. Si Richard Isko, pagkanindot jud. Salamat si Moda Richard Isko. Mga to mga listeners, tanan ka comment sa tawag atong gi-appeal o pagbasa. O ato na sugdan ato ang Palamie Drama Compilation Part 186. Ako si Rod. Ginaingon, ayog buhatang ngadto sa uban aron dili ka usab mapaslan. Mao kini nga tabo sa kong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Ay, Rod. Kinsa man ang babae nga miupan nimo? Akong uyab, lo? Ay, kapila naman ang babayhan ng imong gidadin, ha? Wa na ko kaihap. Pastilan ni mo, Rodrigo. Nangulik naman kag mga babae, ay? Ay, parabi do! O saan naman nakasimanas, Melissa nga imong gitanugan, Rodrigo? Saman? Imo nang pahinggon? Eh, lo, yung taon eh. Bisip ko saan ako taon no, nga di naman na siya taon mo ulit sa ila, eh. Nahadlog na kay basig badapat na siyang ginikahan na, noy. Lo. Ang siya ikong baton, lo. Tabagi ko, lo. Masaman na. Wakas linang babayhan na, Rodrigo. Hello, Rod. Pearl? Yeah, it's me. Kumusta nga ko, kuya? Ha? Kimingaw kay ko ni mo. Banta na. O di ko gusto imong baliparan, ha? Let's go, Rod. Asa mo na, Pearl? Mga un. Mag-istorya ta sa itong nga kaagi ka ni. Ay, next time na lang, Pearl. Next time di ko na? ganag next time. Karoon akong gusto, Rod, kay... Kimingaw na ko sa imo. Hello, hi si Rod. Eh, wala ba ko makabantay dahil Melissa? Uy, magpapalit unta ko niyag manggang hilaw. Unsaingan? Manggang hilaw, lo. Ganahan ko mukaon, kay giluod ko. Kasukaon. Gitanugan man. Ay, hinog jod. Tulo ng atong anak, Rod. Pulos pag yun babay. Huwag kay plano nga magpakasalta. Unya na nakasal, Melissa. Unahon na to ang bayaran sa eskwelahan sa mga bata.
On, sige ka ang mahibaw. Si Aubrey, mag-senior high na. Si Mitch, grade 10 na. Si Celine, grade 6 na. Pulos pag yun na sa private school. Ako rin bahala sa itong mga anak, babae, Melissa. Pero bahala na. Gusto na kong magkahuman silang tulo sa pag-eskwela. Diin ka, ha? Tubag ako, Aubrey! Diin ka, gikan ba? Ay, kusuga gud sa imong tingog. Nabot man to silong. Rod, ikay pangutanan ni Aubrey, ha? Pila na kayo nga dugay na siya mo uli. Obre, sulti migdiin ka nganong dugay ka na uli. Tubag, ha? Uy, Kinuha ko. Dili. naunsa naman sa ka, Melissa? Rod, si Aubrey Milayas. Nagbili ng suwat. Unsa? Abi, pasaylo ako ninyo, ha, pa. Pastilan, Rod. Nabumirang ni mong imong gibuhat sa mga babae ka ni Adto nga imong gipaangkan. Ang imong anak mo'y nakadawat sa gaba. Tiwasa na ang suwat ni Aubrey. Tiwasag basa. Amdos ko o dili mga mahan ang lalaki sa akong gimamdos. May pang magikog. Dili! Dili! Ang gaba nga para unta ni Morod, tuwa na punta sa atong anak. Sa din ako kung mamamdos sila. Sa ni mo? Mao nagminaro na lang ko ka ni Adto kay nahilabtan ako nimo. Hadlok ko nga mamabdos og dili sa kamagamahan. Nainumdum ka? Kinsa mga babae nga imong gipaangkan, ha? Sige pa. Sige pa. Amor. Ay, Rod. Mabdos ko, Melissa. Og si Rod ang amahan. Ug ano ako may sultihan ni mo, anak Pearl? Adto sulti anak ni Rodrigo. Naibaw na siya pero dili siya mga amahan ini. Dili kay si Pearl Ray imong napaangkan, Rod. Dagan pa sila. Si Lucille, si Mimi, Joy o Rose. Gusto na, Melissa. Ayaw na kong sudyae pa niya na. Ay, mulakaw ko. Pangitaon ako sa Aubrey, ingon man ang lalaki nga may nikapamamdos niya. Unsaon ni mo ang lalaki? Dawata ang gaba nga para unta ni Morod. Unsay mo gilakan, Mitch? Sulti! Melissa, may nasayran ka bag unsay gilakan ni Mitch? Mabdos siya. Oh. Sama sa nahitabo ni Aubrey. Dili mga mahan ang lalaki sa gimabdos ni Mitch. Unsa? Anong natabo ang kini sa duha na mo kang anak na laga? Lo, ano Kung man? mituo ka pa o gaba, dili unta kini mahitabo ni mo, Rodrigo. Ako may nakasalo. Anong adto magil sa akong mga anak? Ang gaba, Ay, ano di ko man? makatubag nga na, Rodrigo. Ang naaras kay tas-an ang nasayod sa tanan. Rod! Rod! Gisangpit ka siya mong asawa, Rodrigo. Paulit dahil sa ato kay si Celine naglasla sa iyang pulso. Unsa? Ginoo. Kung silot makinitanan nga nung ingon man ini ka grabe. Sobrang sad kayo, Lord. Sobrang sad. Ako naman untang imong isidutan. Dili nga akong mga anak. Ako na lang unta. Excuse me, sir. Kinsa man ka? Ako si John na, sir. Classmate ni Celine. Ako'y nakakita diyang naglaslas siya sa iyong pulso. Usa.
ako, sir. Rodrigo. Pearl, Imo deng anak si Celine nga classmate sa akong anak. imo ning anak, Pearl? Oh, atong anak Rodrigo. Unsa? Jonas anak. Bless ni Papa ni mo Rodrigo. Ako siyang papa? Mount Pearl? Lah, sister din ako si Celine? Happy 60th birthday ni Murad. Happy birthday, Ron. Sige na. Huy pa ng kandila nga naa sa cake. O unya, pag-wish. Ay! Duha mga babae ay nagunit sa cake ni mo, Papa Rodrigo. Buutan ang Ginoo. Sikata sa akong apo. Ayaw, anak lo. Sige na, huy pa na ang kandila. Nya pag-wish nga unta, wa na'y katapusan kini kalipay nga atong natagamtaman. Lord, takang salamat nimo. Giusan na nimo ang tanan na akong mga anak. Ingon man, nakasinabot ra sila si Melissa ug si Pearl. Yay! I love Rodrigo! Salamat! Daghang salamat ninyong tanan! Salamat kayo! Lord, thank you! Naragid sa panultihon, ang gaba dili magsaba. Maong dili mabuso samtang batan-on ka pa. Daghan ko gipaangkan. Akong mga anak babae ang nakatagamtam sa mga gaba nga para unta nako. Bumirang kanako ang tanan. Unsa may akong nabuhat? Sa man nako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Reniel, giningon, di makiglali sa tao nga bakaton. Kay bisag ibala pas kanyon, di ginamangkon. Morning nang tapos akong kinabuhi nga, naku mahimong kalimtan. Kutasa eh. Uya! Christine! Adak, niya ka na di ay. Ma! Naluya ko sa kainin sa pag-drive ng jeep, oy. Niya, huwag kayo pasahero. Bao ba? O diya sa magigutom na ka. Ma, yun na. Si Christine, di ma. Nagkuyog bantusdar na bayot. Uy, asa na sila? Parlor, kay magpagwapa kuno siya. Unsa? Di nilang kabayot ha. Kung naman gipatung akong ukangan nga hilaw nga magpa-parlor kasi mong parlor. Unsa man daday, oy? Mabagan ko ini mong kabuang ha, Kristen? Yan ang mapagan man. Oy, alam nga, noy? Imo mong gipasangyo nga, anin ka sa akong parlor? Alam na ikaw, ay? Magkita mi ni Felix. Felix na sad! Ikapila naman na siya. Kaduha. Girl, ako kay kang Kristen, oy. Masakbang gani kasi mong bana? Dili na ko siya bana. Live in. Kaya wak pa man ko niya pakasli. Oy, parihar na eh. Parihar na. Dugay na mo nagpuyo as in bana na mo siya, ay. Di pala gibayot, uy. As long as wa pa mi makasal, I'm free paghapon nga mangitag daghang lalaki. Ambot lang mo, Christina. Correction. Not Christina, kundi Christine lang. Ay, anak. Hey. Nganing ni ang magasgawas, ha? Suro dito. Anong naapa ka din eh? Wato na ako si Christine tayo. Anong wato ba man mo? May bata to siya. Di ko mahimutang pa kung wa pa siya. Oo ba? So na lang. Paway dito. Paway na kay mo sa'yo pag mataog nga puhon. Aron mag-drive pa ka. Ako lang paabot din ni Simong Sawa. No, ayaw pa. Ikaw na lang katawag dito pa. Paustilan ba yan ni mo, anak? Ay nala, sige. Kung moabot na ang imong asawa, pag nga niyang mga suga, ha? Apilaan niya ang kusina, anak. Opa. Ay. Naman yung bayhana, eh. Unsa dili ta madayon ron. Ngayon ako susud sa kwarto sa motel. Unsa? Hadlok ka si mong asawa? Kadugay na nimong namabay karon pa ka mahadlok.
ambot ni mo, oy. Bahala ka niya, oy. Hangkaw. Ready na kay ko diri. Nag-una-una pa ko din sa kwarto sa motel o niya uwa di ay. Unsya mi ding akong kahigal ruin. Ay, giyahak. Uli na ko ay. Akong pahimungtan sa akong kahigal, Renel. Salamat kinauli ni Christine. Siya nang sakayan ng motor. Pabuto na ko siya din eh. Oh, abi na ko nagpagwapa ka. Wa malagi. Bangka diha, hagbay rin akong gwapa, ah. Oo, naibaw ko, ana. Ambot na ko ipasabot ba nga. Moro magyapon yung buhok. Kulot magyapon. Naglagot ko sa bayot, uy. Wa mag-andam para sa Brazilian rebound. Dali na dili sa tong kwarto, biyente na na. Kalma lang, lagay ko. Kung bitawan. Pas ba? Kaya na ako sa mood, uy. Usa? Umay noon. Mabitaw nga, naguwat yun ko ni mo, Christine, kay dugay na sa gumwa ka jirjir ni mo. Baya, ako ba yan yung ngisi? Swerte ka. Kaya wa ko madayon ron. Ha? Ang sa'yo madayon, ha? Christine? Naginuton pa man yun mo akong gisulti, uy. Wa madayon ang pagriban sa akong buhok. Aw, abi na hukunsa. Oy, uot sa rog ni Uyog. Uyog? Ayun na lang pangilabot. Uyugon sa tika ba? Ato, tadi. Uy, naglinog. Linog? Linog ron. Ala, asa pagdapita ang linog? Taas kwartong Reniel o Christine ay ikaw, Christine. Hala, naabot na dahil hinampak. Ngayon ay mukha yung ago. Bisog mo itugon sa writer. Kana, inago, kana, sakto na. Lami ay ko igat kayo. Lagi! Nausap ang tukan sa writer. Miss, nahugag imong coins, oh? Ako itong gituyo. Miss, oh. Daraw tagak ng mga coins. Sorry, thank you. Cute ka. Salamat. Miss! Natagak ng imong shoulder bag, oh. Ay, hala. Thanks. Salamat sa imong pagkain ako, ha, miss. Gikan pa ko sa Manila. Taga Mindanao gid ko, pero Manila base ko. Karon sa akong work. Na ako nagstay sa hotel sa may uptown. Wow. Dudong, medyo, nalipong ko. Kagayapon ko. Syaro, di ta ka madasa kung pag-inartista. Basta actress, may high school na ako. Miss! Alawa pa bad ba uli ang imong asawa, Ridiel? Wa musulti na kung asa siya? Ay, wag yun, oy. Hain ko. Niya ka sa room sa hotel nga kung listahan, miss? Ay, kalimuot pa. Oh, Christine. Bugno ang aircon sa room. Gilimutan ka? Noong sama ka? Ikaw na kamutan ang minapol ko. Kali na, dyan na. Minyo na ka? May anak na ka? Nga naman. Pero, yat-yat na mga kagtutoy. Mayot. Sabahan, dili ka? Mayo pa ko mamasok kang char. Dili ka ganahan mo, try? Try na. Joke lang ako, ha? Kuan, sige. Samay. Pasuya ko sa imong muscle control. Suway, day ka. Lumsat ka. Yati ay, ha?
Di naman ito. Di mo Nganong di man kamusulti na ko ha? Kinsa na sa'y amahan ini mong gimabdos ha? Ikaw, kinsa pa man di Ay ko gimuang buang, Christine. Kapila naman ni ito, bu. Ikatulo na ninyo ning bata, ha? Tulo na kabuk ang atong anak. Ulo sila wa maliwat nako. Ha? Tanawa mga dagwaya na. Kanang usa, oy. O, tanawa, kana. Lalayan ang itsura. O, sultis tinod. Ay, pagsige pa makak, ha? Imo lagi ning anak, Crinel. Imo ni. Di na ako! Ha? Sa imong kabakakon, ha? Nalimot ka? Dili ko makahatag ni mong anak? Kay baugon ko? Oh, sigang mata ni mo, no? Wala, bitaw na, nalimot. Oh, nalimot ka? Mao na diha? Niresulta ng imong kabakakon, Christine. Oh, baog ko! Wala bakakon ka bisag unsaon. Bisag ibala ka bas kanyon. Hindi ka mo angkon. Wa ko kaguan ta, oy. Diyaan ako si Christine. Wa ko mawili niya kay gawas nga kami makasal. Ang tulo niya ka anak, lain-lain ang amahan. Bisag unsaon basag pangutana, di sultis tinuod. Nag-ibala pa sa kanyon, di gyud mo angkon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Juliet, ginaingon, gibasulan ko na ang tanan nga nahimo kong sa apan kay gipili man nimo nga dili na kita ang mag-uban hangtod sa kahangturan, dawaton ko na lang ang tanan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimo mahikalimtan. Palita pan, Pig, gutom kayo. Oo, sige, paabot ako din nak ha. Magpalit ko pan sa gawas. Apilan sa dakong soft drinks. Dinhi lang ka ha. Okay, ma. Naunsa man ko Human ko nakaligo. Muraman og nilihok ang akong ganas. Karong gabi para ba mauli si Litong da. Ay, agwantahon ko na lang ni. Anik-abot sa kumpana, magtagbaw ko kay lami. Agid, Hala. Kana nangihi sa kilid sa punuan sa saging. Hala, si Jonas. Wow. Kagahi sa iya. Takura pa niya taas. Sigbalik. Hala, managpangihi ay. Hala, man na. Giuyog-uyog. Hala. Gitago niya og balik si human naman ni. Nilakaw gyud. Sa motog lihok akong ganas. Hanggang Jonas, gahi atoy, lami ako atoy. Mas Juliet, natuot nga siya nga. Wa ako kabantay niya nga. Pwerte niyang tutok sa kuwa nga. Niya skilid puno sa akin. Labiag ng Juliet, ay. Pisan may anak na, pero pigo pa magyang anay. Iya, no? Lami ak ni Juliet ay. Lami ni Jerjero ni Bayana. Ay, gabi na. Karong taod-taod, maabot ng akong bana nga si Litong. Lami ka na ba yung Jerjer, anyway? Nagilok ang ako. Day, Juliet! Ay, salamat. Niara ko, Day! Niya naging akong bana. Ready na ka, Day? Yes! Dali na, dong! Niara ko sa taas, dong! Kadiyot kay manaog ko sugaton ta ka. Kini majerjera na gid ko ini ron. Kay niya na gid ang akong bana. Lamian na gid kay ikaw ug kahi. Timing sa gabag ko kong liko. Wa pa ko makaihi. Balik na sad. Patilapan ko nig maayo sa akong bana akong ubos kay nigilok og maayo. Mau ba? Humana dahil katul. Humana dahil kaon nga itong anak. Oy, dong. Ako pa kumukaon, tigihuwata ka. Ay. Ikaw ang gusto na kong kanon. Mo ni katul. Bago kong linggo. Ay, sabot ka katul. Makaihi. Balik na sad. Ay, balik. Tanan na. Ato ta kwarto na. Nanggilok ug maayo. Pangihisa, bro. Di balik. Pero day, medyo luya ra ba ko roda. Ipit ko alida. Medyo luya ning ako aday. Ibaw biya ka sa ako ang trabaho nga. Pakusog kayo. Kapag kay ako lawas. Abinutiko ko nga ako aron day. Ako ray mo paparog ana. Ha? Ay na, kay lami na kaayo. Kasakitan ba na nako. Ha? Sige sa ako kit-kit ng mo wagit ni mo tulid. Kaya na kaayo. Hala.
Ako nalit tilapi, be. Dali na pa. So, nabalingon dito ko ni mo kapoy kay ko. Gani. Ikaw na lang gani. Dali, bi. Kana imo atong patuskigon. Kani. Pagani. Pa de. Dili na space gani. Kani patuskigon. Kalami. Ikaw ka nang ngihi. Pabitaw. Lain. Sige lang, bahala na. Mga papads ha, Jonas? Ganahan ka Juliet na sawang Belitong? Ba yun? Miya itong jijirong bayana. Klaro kayo nga kuwang siya sa kalipay sa imbana. Kuwang yun. Pwede mo ba, Jonas? Kana ba si Litong ba? Bumigyan mo yan na. Mabitang bahay among tawag ka na. Migo kayo yan na. Tagsari ka mo kahi iya ha ba eh? Hagop ka na sa trabaho. Muna. Mga bilan ko na sa Juliet. Paimok. Bilang ko gina. Ha? Kaya kasiguro ko nga madagi na akong bayhana. Magpa-jer-jer gina siya na ako. Bayhunas. Amping lang yun, Bea. Amping lang yun. Ikaw masakpa tao may lito kay tirada na ba gina? Tanaw na ko. May mga anak mo yung kasing asawa. Tanaw na ko. Kada si Belito. Kami babay. Hindi ko masakpan. Hindi masakpan ko magkakirelasyon sa asawa. Mag-jer-jer lang ko. Di ko mo relasyon eh. Ha? Ujir-jir ako sa asawa. Labi ang dagan, no? Kadua o kato na ko jir-jir. Naman yan. Bayunas! Unsa? O lagi day Celine. Nahibaw day si Jonas nga pirming mag-overtime mga akong banas trabaho. Ni-chat man siya na ako nga muadto ko na siya sa amo ron. Hala? Anya, misugat ka day? Uyo, kabuutan na imo ang bana, anya magbinuang ka. Tagsar man sa kuna mo gahi ang iya day good. Ha? Mamutilaw ko glain kay gimingaw na kay kog kaugahi. Day Juliet. Unsa? Hoy Celine. Ayaw butang-butangig bating istorya ng akong asawa. Dili sa makahimo og buhat ana. Kanay mo gisulti na ako karon. Aron mo tuo kano. Biya og sayo dihas imong gitrabahoan. Aron masakpan nimo imong asawa nga patungan og laing laki. Sige na, bye na. Okay, dagan pa kong trabaho nun dire. Bye, Celine. Pero, yun na. Tinuod ba ka ito yung isulti? Manangin ko sa mong labaw, Mu-out ko karong hapon. Aron makaabot ko sa amo sa iyong gabi Jonas, ilata dinis amo, lain ka ayo. Ani kita magbuhat og sa din Daliun lang ko na ito. Dali. Ayaw din Ayaw din Tanas among kwarto. Kay basig mo sa kang among anak ka nagduwa sa gawas. Tanas among kwarto. Kamus upan din. Alam ni anak Jonas. Unsa na ko parang mahuman dahil na. Agay sa imo. Sa imo. Ay ka. Gabi ini. Wala ko agay. Mga hayop! Uy, mga demonyo! Ano mo na? Uy! Galang sila! Do pa sa ilong ko. Do, gusto na makuputila o gahi kaya imo luyat man. Salamat tayo Selena kay gisugot ko nimo. Ikaw ang ipulin ako sa akong asawa nga maluibon. Akong matod ka nagmahal ni Bolitong. Wa mahikog man ni mo imong asawa. Ang iyano, lawas no narkit nga kalipay ang iyang giapas. Gipalayas na ako siya sa mong bayo Og ikaw na kung dadon sa amo. Di ay? Ikaw na. Salamat, Litong. Dali, adto ta sa amo. Sige. Litong. Dong, Litong, yung asawa. Dong, Litong. Gibasulan ko lang tanan akong sa nga nahimo. Pasilo ako, dili ta magbuwag. Litong, is. Juliet. Ayan na lang kung ipamugos ang imong kaugalingon ni Litong. Hugaw ka na nga pagkaasawa. Dili ka na angay niya. Kung mabalik mo ta, wa lang gyapon kalinaw atong pagpuyo. Ug ako wa na ko'y kalipay uban nimo.
Usap asilo ako. Di na ko makigbalik pa nimo. Og si Celine, siya na nga akong ipuli sa imong dapit. Kay si Celine, siya ang tinuod nga nahigugman ako. Usa ayaw na pakita na ko. Palayo na sa akong kinabuhi. Wa na gid makigbalik pa nako ang akong bana. O nga nibiya na lang ko sa iyang kinabuhi. Igo na lang ko sa paghandom sa matamis na mong kagahapon nga sa gugma o kalipay. Igo na lang ko sa paghandom sa tanan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jimmy. Ginaingon, ayaw paghinilas og sulti nga wa pa mataw ang imong gikadlukan. Ingalig, magguro kas kawahian. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi nga dili gid nako mahimong ikalimtan. Uy, hala Ginoo, unsa ba tong buto-buto? Ha? Nagigugo na sa mga pulis dito. Nervyoso man ta ining dapita do. Bida, oy. Dugay na puyo din dapita. Wa pa yung kamaan at oy. Hala. Uy, Ginoo ko. Kitsa karon ay. Ginoo ko, kinsa man in town ron? Ginoo ko in town. Tingog, sige lang panuktok. Uy, ko! Ala si Jim. Si Jim ay ablihi dayon do. Buang giniigsuon na. Nakibaw siya nga namaligyan sa Cebu si Arnel. Nagkuyo-kuyo ginoon. Yayayahay mo sa dong hasa. Kapilog dagan. Aron dili mapusala sa mga pulis. Duo ko. Laylos ata. Mas marok pa tas mga pulis. Mas sila magkakot na to. Amo man sa kaaraw eh. Lantaran sa kang midawat at atong mamalitay. Sa? Baudisad kong asset to. Mauna. Kumpiyansa ra kayo ka. Apin luong kong dagan-dagan da. Daoroy, ako mahadlok, no? Unsa? Wa pa matawang akong gikahadlokan, Arnel. Ilam di ay. Ay palabig hampog. Babay kang dako. Oh, di man day kamutuon ako. Bahala ka, uy. Uy, Ara! Ay, may kinauli na kaso. Dayon, dali! Isira dahil ng pultahan, ma. Ay, Ginoo ko. Ilak, uy! Ay, gilak na nako. Natural nga ilak yun. Oh, Isang ng Arnel, ha, Ara? Lain na sa ni mong laki. Kadaghan naman ni mong laki in town. Uy, Ara! Saon? Ko pa may anak ni mo, ma. Anong ni uli man ka? Ara? Mura mo sa tago ng puyo din, eh. Nanang pangutanaha pa, uy. Apil kas listahan, uy. Sa mga pulis kang ipangita. Sa? Buong sila? May magakoy na maligya. Ikay nagtulog siya po na itong dunay mipalit kag usa ka asit. Swerte pa ka rin. Kay wa ka maigo na itong migukor kang Arnel nga pulis. Luoy kay nga mga nakitaon, uy. Masakitong para ba kini? Huwag mo lang ipasagdan. Ano siya ka ba? Ay, in town, Ara. Uy, ayaw bihatagig da kong problema. Di na mo maproblema, ma, uy. Kay di na ko mapuyo din, he. Makilive-in akong pulis. Ay, ano wara na gini mong biyas, ha? Unya, ang mga anak. Kinsa may mga taman, ha? Kumo din, Jimmy. Sus! Basti lang. Ganong yatagan magag-anak sa ginuin tao, eh. Nga dili man dahil ka makamaumot, man! Kutuman na, uy. Kaya sang napalik sa pulis, eh. Ay, salamat. Nabalik na siya. Oh! Ayaw ko po sila, sir! Mamala, gutom na ko. Kadut lang sa Inday, ha? Magluto pa si Mamala. Ay, di anda. Naluto ng noodles, Inday. Gutom na kaayo ko. Ako na'y bahala ng mupakaon ni Inday, ma. Baby. Nala, sige dong Jimmy, kahit iwason ko pang gipanglaban akong kanang inihi ang Inday, ha? Pastila, naunsa naman eh. Dako naman unta ni, mangihi pa man gihapon. Ma, ay nagreklamo. Ate, manon na nato si Inday, kaya ang inahan ini ambot. Puhi pa baka. Nga 5 na katuig, wa na mo pakita ang taon. Oh, hisay mo tuyo, ha? Uy, nagkamakailan ako pa. Oh! Tiyong gruni, Arama? Ara, matabaho na ko, ha? Nibalik ka naman din, eh. Ikaw na ito man si mga anak, ha? Kay 5 years old na ka na. Pero,
Karon pa kain taon makatiman niya. Oy, Dong Jimmy, salamat kaayo ha. Kay inyo kong gidawat pagbalik. O gihatagan ko ninyong chance nga ipakita ninyong nag-usap na ko. Unsa man ka? Di ka makaon, ha? Dili ko. Si Mama Lara ang pakaon ako. Agkaka ka man ding buanga ka? Liwati ka si mong amahan ha, nga buang nga mibiya na to, ha? Buang nga gabo! Ganahan ka na ko, Edgar? Ganahan. Bayaran ti ka kung imo kong lipayon. O hatagan pati kasi mong ganahan nga shabu. Ang tanong, kaya pa ba ni mo? Edgar, fighter pa man day ka sa course na ka? Edgar, kana na. Nahipa kung sabog ka. Yes, basta makasuyod ko. Sige pa, kana. Jimmy, ay na nag-ibili ni Aray ang anak ha. Kaya bisultis inday na ko, nagisagpa ko siya sa iyong inahan, o sakit ko kayo. Unsa ba? Inday, ali? Doon ako'y pasalubong ni mo. Ali, dawat tao mo. No. Hilas. Di ka mo dawat aning dal? Kaiyapak ko na si mong naong. Di ba ka? Di ba ka? Agay! Si Arama, pa. Nibalag na sa imbisyo. Lain-lain lalaki ang yubanan. Mas guwang pa nimo pa. Ginoo, ha? Tanaw na ko. Dato ang lalaki. Ug si Arama mo na mablo siya. Ay, nabuang na kita siya. Di na maihap sa tudlo ang miagi niyang mga lalaki. Unya, karon lain na sad. Mayo kay ni anak ka. Sabog ka sa? Sa? Sabog ka? Ano na naman ka sa ato? Ha? Ano ko anak? Uy, hilasan mong magmukuha si mong anak mo. Hilas kay ka. Ang hilas man ako man anak. Momento! Pero wag ka magpakainahan niya. Bala? Oh. Nimay. Ikaw? Ang kambayana ka, ha? Dako ka kay talo na ko! Huwag yung kanilimit, salin sa siya mo! Gibalik ka! Namago ba kambayana ka? Ha? Ulihangin mo! Jimmy! Jimmy! Inuo ko! Nakadugo ka! Subo man na sa harap! Tunay na lang yung misa ka. Huwag po siya si Ara. Matod pa niya. Huwag mo rimit si Ara. Alin sa Cebu. Namago ko nun eh. Ay. Wade siya mo undang si ambisyo. Nakalitan ko diyang gipuso sa lalaki si Ara. Dito gid mismo sa among bahay. Wala gigi ayaw ning magbisyo tag Cebu. Gawas ka mo gamit si Ara na maligya pa. O gi-11 pa niya ang iyang mga grupo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pokwang, ginaingon, samtang batanon pa, halabira, kay kun matiguang na, amo kabira, kay manghaplas naman magpulos lana. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Saba ka na nalig. Lagi ko. Hari ko tuo ko. Probidan mo ko. Oy, kung ako'y mamabaan na rin, tagang haplas yung ladang timiyong ba? Grabe ha, kanlang yung gyud. Kalain, di ay niya karatihon, di ko ni magmaayo, Ling. O, dili, tihon ko taon, ha? Pero may kang idakslan. Kaya skinny, okay ka. Skinny? Oo, niya, magdungag ka, biraw. Pwede walsahon. Baka na kayo, labi-labay na sa kama ba? No, paksit dahi ko ni mo perminuli. Paksit! Ay! Bukwang, di naman sa kanisuroy. Di gyud kagapuyo og bahay, Kwang. Wala lain kasi ginatag atubang mapa. Unsa?
Oh, nga naman. Magkailis unya ang atong mga naong. Karaan. Pahala ka na Pokwang, uy. Imo man ang kinapuhi. Kalain sa di mo BFF, uy. Siyempre, friends ba yata? Mangayo kog second opinion ni mo. Sa ko, doktor, ngayo kag second opinion. Uy, sugtas na rin. Kaya nakagusto magkakaniya. Nakagusto ka ayo as in. Sugta gani. Pero kung sa kadugayan magmahay ka, ay lang kog basula. Ay nga nung basulon mantika nga, igo ramang kung nangayo ni mong second opinion. Parehas ba nang magpa-doktor o niya 50-50 na ang life? Mo na mangutanag yun, magpa-second opinion, di ba? Ay, bahala lagi ka. Basta kay BFF ha. Unsa may imong kalipay, ako sa nang kalipay, Fox. Nuling, sa itong imong gisulti na ako nga na-in love ka na ako, tinuod to? Bidang tanaw. Tinuod ba to? Unya, kung sugton ti kaon sa man. Oh, lipay. Sige. Sige, katawag maayo na ling. Katawad ayon. Zak? Ang tawag ko. Ay, uyab na ta. Uyab na ta. Huy, ako rin ikatawa. Wag ka mo katawa. Wag ka malipay nga uyab na tanuling. We, LR. Late reaction. Wag ka ba eh. Ay, giginsay nga kaslon. Ako si Nolito, Pads. Nolito. Ako po si Catherine Pads. Just call me Pokwang. Layo aragod sa imong angga. Ha? Sige, sige. Sugda na nato ang seremonya sa... Okay. Huwag mo babag? Babag na nida. Kinsay mo babag, aron di ko maglangan-langan. Sorry po. Gihutoy lang. Wa man kahay mo babag. Kay tuwa manis lapu-lapo. Hala. Ikaw, Nolito. Andam ka bang... Nukulas, do. Andam kay do. Nagdali. Ikaw, Catherine. Andam ka... Pero naging andama, Pads. Andam kayo. Pulos mo nagdali, oy! Sige. Gising ang babae do. Kiss na. Kapoy! Tunda, do. Ansa man, anas tampiolo ang tanan ninyong mga pangan. Mag-raffles na ta, ha? Kinsa tong 20 kangan nga makuutan, maoy makasud sa among bay o makakaon sa among handa sa kasal. Oy! Ready? Okay, ana na siya. Yes, ana pag-question da yan. Ang una na kong nabunutan, sila si... Jen Cristina H. Chavez. Sud. Ikaduha, si Wilma Ocampo Abellanosa. Sud. Ikatulo, si Maribel Villaner. Wala ba ako diha? Wapay, what? Ikopa, si Ludi Rago. Ikaluma, si Jo Marie Nadella. Ikaunom, Vivian Cabrera. O ikapito, Liza Abindan. Okay, so mong pito aron makakaon na mo. Wala pa rin ko? Bugas o chorizo! Magpadayon ang raffles. Hindi ka humanog kaon sa pito nga natawag ha. Kay gamay naman tagbay. Sipa og nagpakapaka. Sud na! Commercial break sa ta! Papas ang mga pagkaon sa inyong lamisa, oy. Ay, okay na basta kay nabusog ang tanang bisita. Nya, pila ra may gipakaon. 20 ra kasilingan, gi-raffles pag yun. Maayo, oy! Mingaw na. Wa na tayo bisita. Papas ng 20. Nya, gamay raman tagbisita, no. Nya, duha ra pod kaparisan ay nagluhod og mga silingan pod nato.
Ato pang giraffles kisay makakaon. Balig 20 raman to sila, no? Nya, 7 raman atong gipakaon. Save kayo. Diba? Oy. Tamis rin mo tanaw na yun. Tamis kayo? Palahi, kasal to sa tagsaon kayo. Tagsaon kayo to eh. Timing sa kayo mga nakadaog ba? Sa rapol ba? Puro gagmay kaon. Gagmay bitaw kayo. Sabi ito sisil ka primo. Kay kaon. Meron sa sumbalikili. Ay, tural, oy, hadlok mo na silang manambok. Kay, kanang, sigig zumba, o niya, kaon, di manambok yun. So, kagmay lagi na sila kaon mo na mga sexy kaya na sila, kada Cecil. Ikaw, saman. Nga naman. Tamis nung kita. Tamis na kaya. Ada ka tamis ni mo. Magdug na ta. Dali, dayon na li. Kalami. Kini. Hello. Sige, pagod. Kanon tamuron. Elmondo. Boom, ang iro nagdubog nga gusto unta mo paag na ako alam nyo parayon mas pagila ko parayon boom tarat yap tutski ay niyan ako sa mo ha tutski ha lain naman o itsura ang among puldan. Asod na ko sa man. Ay. Ungo. Ngit ba da? Ungo. Ay. Dua ka ungo. Nakasur sa Bombay. Bay laki. Ay. Ako sa ka ungo. Tuwad. Ay, tuwad. Ako pasigaw niya ko suga be. Wala ko madok yung mga unguha mo. Karon mo. Maklaro na ginasa mo be. Dila rewel labog na. Wa ko kita susuko pamana ko kita deh. Ilalang daan ako nga gamay paslay ako. Pasiga. Negosya. Hoy, negosya yay mo. Demi oy pagkalat. Makalagot. Mo lagi ning magkadugay, magkaway lami. Ngano di ka uy gayaw-yaw man ka. Sapot ko sa kumbana day eh. Bisag dili ko kay hikapoy ko mamugos gyud. Bokay tubang ba tayo. Ew. Pero day, bisag unsa na to kakapoy, di ta mo balibad sa bana. Kung patuwaron ta tuwad, kung pagkapyuton ta kapyut, kung tambiron ta patambid ta. Kung magkalisod, mo split pa manggani ta. Di na lain oy, mogid na. Hala no. Muna'y sikreto sa magtiayon nga bisag may uba na sa buhok, magminanyak gihapon kinahanglan na, no? Unsay but mo ipasabot Pokwang? Paminaw ha, tudloan ti ka. Maupo di imong buhaton sa imong bana. Ingon ini. Naling, naghupo na ko. Nasayaw na ko. Ay, ka na, day. Sige, iligit ko. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Day, sige po, day. Ice cream yummy. Ay, kumikal. Sige, gamitan ko ni mo, Mikal. Alit, day. Kalami ako. Maling ako. Tamis ka. Ice cream yummy. Ice cream good. Kulain na ng Pokwang, uy. Ano man, uy? Muray day ka ng mga bangis nga hayop. Labaw pa ni sa bangis nga hayop, pura nagsiriki garing. Buhatan na. Muna'y tip, aron mo long last ang kaminyoon. Angay lang nga parehas mo mga manyak. Parehas ni Ariel? Parehas? Kana silang duha. Alalain na, Pokwang, uy. Lagi! Ikaw rin makahimo, ana, uy. Pero ako, di ko, ana, uy.
Wagit mi makasuway og away sinuli nga akong bana, party lag torjak, og milong last gyud ang among kaminyoon kay pos mi mga manyak. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rocky Giningon, magwa naman takaikan ako edad. Pero ako makasabot sa akong gagaling. Gibati ko nga gusto ko ikaw na matilawon. Huwag ka nang itabo karon sa kong kinabuhin. Di na ko may kalimtin. Ay, mapapatay? Bapawa ng manag-uyab nga nag-abang din sa atong kwarto? Tapat sa akong kwarto, te? Ay, oo. Kay nakakita naman sila intero good nga ba nga ilang kaabangan. Uy, sayang nga na. Ngarang sayang man, ha? Rocky? Nga no? Oy, mga babay, balhin din abang taon naman nag-uyab. Lagi na. Purbida, na taon, na kay malili day taon ug mag-turjak to sila magnana. Na kay malili. Ganahan ko itong kuan ba? Diya pa sila. Sus, pero may gina kong busuhon. Mag-stay sila? Oray, bilibad ko din mo kay hili kay sa? Bida, ano graham kayo kay ha? Naunsong taon ka eh? Ambot ba ba eh? O kasabot. Ganahan may kong mamuso eh. Ganahan ka malili? Punya, ini guman akong pamuso. Ato na akong uyab. Perbeda. Ako gising pamuntang. Kagandang 7. 6 or gina mo ano? Pwede mo nga 8. Ganang ni kaway lang may at istorya ba? Bitaw na. Kini ba, pahungaw rin mo sa imong gana dito sa imong uyab. Kung adto lang ni kam turjak dito. Nya, unsa man? Ha? Hilak sa to siya. Oo, hilak tayo na eh. Ambot ng babayana eh. Tugoon kag mata. Sige man tamig ana-ana ba? Pero hilak man gyapon kung maigo sa ako ah. Magluha gud. Grabe sa taas dako ng mukha eh. Karaan. Murag jiba deyos taas dako. Maglubo kayo, murag baktin. Baktin nga may dugan. Mao tingali ni rason nga di siya gusto nga magpakasal na ako. Hadlok ba? Hadlok na ning ako ah. Doon tayo sa kong uyab. Importante kung tayo intuyon ako. Ano siya kayo intuyon no? Nagpuri na. Si kitawag na ako. Karong patuong sa iyo. Huwag na ritaw sa iyo. Agto ko siya bilang sa bahay. Demer na? Mao ka na, Rocky. Nagka-desisyon ako makiguwag ni mo. Pero day, unsa man tayo akong nahimo nga sa adiyan ni mo day? Ngayon, imo mo kong bugang taon? Ikaw sa'yo kung hindi mahal tayo kagigugma tayo day pag-ayaw. O sabi ako sa day? Ha? Ang imong sa... Dako kayo, tas ang imo. Dito ko kaya, Rocky. Uy, kanagamit ni mo na ako. Mula ako nanganak. Pinagdukik kang mag-hausa. Sama sa... Basta, dos kayo. Sa ano mag-antos mong to eh. Nakakita na kong laing lalaki. Mas gamay-gamay tos imo ha. Pero... dili gito gamay git kayo sakto ra ba gamay siya gamay sa imo ha madalag gito smile hindi na ako saan dili ni smilean ba ha dili ni madag smile day di madag smile lang imo uy taas kayo dako pag yun pahay na kong rawing ako eh busa bisan sakit kalimtan ta na ka Rocky basta lang makigbuwag na ko nimo ha tungod lang ini meron na. Ang maabagaw milay, dito ka gikan sa ilang Rocky, ug nagsige taon siya og hilak. O day, uy, buol taon tayo siya nga imong gibuwagan. Ano imong siya gibuwagan, uy? Hindi mo kung tinuod ko nga dunay lain siyang uyab. Istorya ra to na ako gaw, uy. Di na lang gito na ako magwanta ang idakon siya hagaw. Sayang ni Rocky, uy. Buutan ba siya ya? Tinuod ka na ikugman ni mo. Unya, gwapo sad siya. Sayang nga, uy. Alam no, kung gisayangan ka day, oh, sige, pangita o pagi nga magkauyab mo.
Aron ikaw na say magpingits ka sakit kung mag-ana-ana mo. Hala ako baya gaw, kana mag-ana-ana mi sa akong uyab. Di man ko sakitan. Nangandoy man gani ko nga makatilaw og sama kadakuan ng kang Rocky para makatilaw og sakit. Pero kanang sure ka? Dako day ka iyaha gaw? Ay, grabe halagi gaw. Tuol ingit na ko gaw. Agwantador man gid kog sakit gaw, pero grabe gyud nang iyaha. Ay, grabe. Gaw ni ay. Ni mo Rocky. Ako pa ikaw, no? Mangita ka og babae nga dako. Babae nga dako ba unya tambok para makasugakod anang kadakon sa imo, ha? Pero sumir na taon tayo. Siya akong gigugma tayo. Wala kay mahimo, anak. Ay gibuwagan ka na niya. O karon nga, wa ka na'y uyab. Alas, sige. Pamuso na lang og balik. Kung madayon tog abang din ang lalaki kaniya nga gusto abang ang tapat sa imong kwarto. O man ang imong gibuhat sa una. Nagdulo pa'y managtuyag ko nag-abang diha. Pamuso na, pamuso. Ano ba ang katay nga puso ko niya? Kaya ba, day? Misod ko ang kwarto mo, ay. O dunay lungag diya sa bungbong nga mao sa bungbong sa pikas kwarto. Susudi ka tayo? Ay, gandawat ko. Mao di ay nga nag-uol ka. Kaya wa na mo abang tong manag-uyab diha. Kaya wa ka na busuhon ka na hana ka. Tay! Usa ka kwarto rang imong nakita ditong dapita lang ka? Ay, ulang ga, uy. Ato na itong manintihan, isang kamay. Ang importante nga, di na masakpan sa akong asawa. O sige lang ka. O di ka cute magmahay nga imo kong itunay. Kay mapupong ka cute sa akong pagpangka o pagmahal. Tanan cute. Kwarta, hatagat ka. Naglingkod na lang bayas wheelchair ang akong bana. Ako pa ni mo lang gano. Akong tambag ba? Ilokin na ng bana mo eh. Aron adto na niya sa inyong mulahos. Kang sa dako niyong bahay ba? Ayaw lang sadlang ka. Uy, di naman kinahanglan ko nga hiluan ako siya. Pakanon ko lang na siya perni og humba. Aron atakiho. Sige lang ka. Ikaw na lang ang bahala. Gusto na kong hari-hari higda sa inyo eh. Nauging kwarto tungkol sa aircon. Ay, hapit na lagi lang ka. Uy, hapit na. Pero ang atong naon karon ang slanggo. Nag-abot na turon sa tungatuan ba? Diretso na yung taog, ana. Silapit na gito. Ay. Oo, langga. Hagkan ko na og maayo ni mo. Nya, ito na kong gamay ang kilikili sa bawat mo. Kalame. Ilo ka na na eh. Kalame naman lang yun, ana. Okay na bang kwartang akong gidown, Manong? Ay, nasa kong siyang pita og manong, oy. Mura, kita naman tingaling idara, ma'am. Pero, bigot pa lang kaayo kag lawas kay dato, mangka. Unsa? Lumis, hindi ko ang nga. Sige na lang ga. Manunod na sa kwarto, kay lamit na ko yun. Sige lang ga, kay nagkilok naman ng maayong ako. Tuwa na sila tayo. Klaro na kita, mag-jir-jir to sila tayo. Ano siya may huna-huna ni mo, ha? Ikaw, sa may huna mo tayo. Mamusasal ka. Kaliw na tayo. Sige, sulong ko rin mo. Siya ba ka na, Rocky, eh? Pamuso rin digtog imo. Bahala ka na. Kung dili ka tayo, ako yung mamuso. Ako yung mamuso nila. Huwag kayo naman ko'y uyab nga ako niyang kapayamutan. Magdaginot na ko, magkinamot na ko. Tanya longgo mo. Lain naman
Grabe ka dako niya, ha? Mura man og anak-anak ng skool. Ala, hindi kayo kahintiyod sa babae mo sa kalami. Pita, gusto kasi dala ng dahi ko. Ganahan ko yan, ha? Gusto kong magpulawin niya. Katiraw na siya ako. Oy, hala. Rocky? Uy, Dong. Kalit ka manggong miso din yung among kwarto nga nag-brief lang. Uy, naunsa man yung tao na doon, kabagal ba na? Uy, ay, hindi mo. Sa'yo. Ay, Dugay pa itong mabalik ang imong uyab, day. Ah? Dugay pa itong mabalik. Hala. Pwede kang pangutana. Gihubo niya. Ikot anak. Pahinay-hinay lang ito. Adit mas katre, agoy kay son aning magpinarugay tano. Uy, magda ka to, itanungan. Muna ako pagkita, Bilib po na. Nagidak ko sa kanya. Adlok ko taon, kanidot hini. Magkalis na kong kurot. Bukyan masod, tanan ka din. Anak. Pupusin ko. Kung natagbo pa kayo ng kalinga ko, laro pa kung natagbaw niya. Kay, yan buwan tagin niya ang gidak ko sa kuha niya. Iyang gibugan si Carlo. Kung ako na iyang gikabit karon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Stong ginaingon, huwag yun ang tako'y tuyo nga magluib sa kong asawa. Apan nadalag yun ko sa tentasyon. Igo yun ko sa panultihon nga nadakin as sa dangog nga kalibutan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Busog na ko ray. Drive na kong taxi day ha. Sakto na rin igawas day kay dagdan na rin pasayro kay sayo pa man. Ay, sige Dong. Sorry Dong ha. Huwag ka makakuan gabi kay di ako mangod na. Ay, huwag pa man matinaw kong ihi. Okay ra day. Makapaabot ako. Ha? Ako tangmani mo ng imo nga rin makagawas ang imong gana pero dili makaganahan sa akong kamutog bakbak. Hindi ko ganahan na eh. Ganahan ba ako? Pero gusto ko nga anak pabuton sa imong kuha ng ako ba? Antos lang Dong. Basig sa sunod adlaw mo tinaw na ni. Duha na kapasahero na ako nga managtrato nga pulos minyo nga nagpahatod sa motel. Mga taong mga makasasa. Paita. Pero ako di ko di kong pariyasan na nila. Uy, ala, babae. Babae mo na nga gigukod sa kalalaki. Uy, magilak pa din babae. Taxi! Wala, iya kong gipara. Day! Wait lang! Kunti na ito! Pasab doon nagastam ng ganun na buha ko gini! Wala tayo ang pa nagsultihan pa. Nagtapos ang panantali na ito, duha. Pag-uban mo ito si mong kabis impyerno! Naku, kabit. Nasakpan dito nga yung bana nga nagduwa. Na si driver lang ka na kuno. Magdali ba? Lang ka na! Oo, ma'am. Ayop siya. Gapaan na siya niya gibuhat ako. Ayop. Ma'am, asa man tayo ni mama? Sa Guadalupe, taxi driver. Okay. Salamat ha, taxi driver. Og sorry ganina nga nasigkahan ta ka. Okay, rato mamoy, nakasabot ra ko. Una paglarga, bi, kailan ko ni magbalik. Kuhaon ko akong anak kagamay pa kay akong ihatod sa bahay sa kong mama. Ayaw na lang paggamit og meter. Pakyawon talaga. Ko'y bahala ni mo, okay? Okay. Okay, ma'am. Kaya ta kay manaog ko. Paabot ako ha. Okay, ma'am. Uy. Ano nilang bay? Kadako sa baya. Doon ay nindot nga auto nga nasa garage. Ano mo siya magdaog auto ganiya? Iyang nasakpan iyang bana. Uban sa iyang kabit. Ano sakay pa mo siya balik ining akong taxi?
Nga, doon naman siya auto di eh. Naglibog ko yun nila. Oh, nanay. May miabli sa gate. Usa ka hamtong nga babay. Iyat yun nga ng katabang. Paabutan mo niya din eh. Sige na, nak. Sakay na sa backseat. Oh, Mami. Sige, diha lang ka ha. Kay ari ko sa front seat ha. Oh, Ma'am. Manang Malta, muabot ka di ang salbahis kong bana. Ingna nga buwag nami. Ug palayasa siya. Ingna nga ipagawas ng iyang auto sa garahe ha. Kay kuhaon kong akong auto nga tuas ilang mama. Ug anha ko dadas akong bay. Oh, Ma'am. Larga na ta, ma'am? Oh, larga na taxi driver. Okay. Asa mo tayo ni mama? Sa labangon. Ug human ko hatod sa kong anak sa Glakaw. May tuyo pa ko nga lain nimo. May lain pa kang tuyo na ko, ma'am? Unsa mo na, ma'am? Ha? Basta may pabuhat pa ko nimo. Ayaw ka bala ka. Suhulan ta ka sa husto. Di ka maalkansi. Kung ari ka magserbisyo na ko karong adlaw ining imong pag-drive. Sige. Ikaw bahala, ma'am. Pagkagwapa yung bayanaw eh. Lamit pagkikiglawas. Niya humot pagi. Nga nung nagluib man niya yung bana nga kalami ining bayana. Mau ba? Magpatudlo day ka na kong drive? Oo. Di ko makamaong drive. Dini ko lang gipa-parking sa garahe ni mama nga. Ikaw ang gusto na kong mutudlo na ko pag-drive. Taga na ito yung ngani mo? Ako day si Ariana. Istong, ma'am. Istong akong pangan. Kamaon na dito mo drive. Oh, believe ko ni ma'am da. Dali raman ka nakaton. Pero anong man dahil ka nagpatudlo pag-drive, ma'am? Kinaunta ka nakaton, ma'am? Wala ko magpatudlo. Kay gusto ko nga ang salbahis kong bana ang gitudlo na ko. Walang animal. Itingking di iglaing babay. Wapa ko nuhadan ang iyang auto. Nagtaksi. Nagtutingalin siya nga wala ko siya masundi. Huh. Sakpan gid ako siya nga nagpatog og laing babay. Ganong nangabit man sad siya, ma'am eh. Guwapa man unta ka. O mura og guwapa man ka mabunog sa tanaw nako. Uy. Ma'am, ipahunong mong kunin mo ning auto. Abi mo, Istong. Gaan kay kung buotin mo. Ulitaw pa ka? Ha? Istong? Ma'am. Ano may tabo? Bawa nga nagabian ka, pagpauli? O pa, gusto sa kun Ma'am Ariana kay. Ug sa diyang ako siyang bisultihan nga asawa nako. Ningon siya nga ganahan gyapon siya nako. Doon na ako asawa. Oy, dong. Ayaw tao padas tentasyon, ha? Ayaw itaw, nak. Buutan ba yung imo asawa? Abi niyo pa, no? Lami, arababayana pa. Lami kayo eh. Klaro kayo nga, busok pa kayong kubus. Ha? Busok o kubus? Kay nag-ilis man siya og fitting nga shoot. May tubang siya nako. Usbugdo pa kayo. Nak. Ayaw gyud, ha? Ha? Unsay ayaw gyud pa? Ayaw gyud pasakop si mo asawa kung mga bika. Paingan, imong gipataw o imong gitawagan ang taxi driver nga imong nagustuhan, ha? Imong gipanhi din sa inyo? O, gaw. Wala man akong bana. Nilayas naman. Pusa panahon na nga mangita ko og laing lalaki. Kung si Istong gaw, siya ako nagustuhan. Kay bus o kay dughan. Sakto sa barog. Unya bakal kay katubangan, di ba? Wow! Ay, kanang bagal, gid ba importante day, ha? Pero gaw, oy, ni manam aha kay yes, ha? Porbida, no? Pagitan lang lain, oy, kalitaw. Dili yung Istong akong gusto. Istong gyud gaw, Tony. Pida, no? May taxi mo dong tungod sa gate sa inyo. Iyan na ni, excited na ko. Iyan na si Istong. Nagkubo ka sa tanan ni mo sapot. Wow. Lami, ani maglawas mo eh. Imong upos. Tutahog baka na mamay. Dali na sa kama. Sa pa may kitanaw ni mo diha, maglaway ra ka. Lipaya ko. Tagpawak, ining kapi una, Istong. Ako ni gusto ko. Agad na ako. Istong. Istong.
tao. Isubo kayo. Na kayo utuan. Dito. Masawa. As kang lamian ni Mama Mariana, oy. Lami pa sa ko asawa, pero wagin ako buwaging akong asawa, oy. Gisugot naman sad si Mama Mariana nga matakita lang ni. Nadakin as gitaon ko sa pagpakasa. Bahala na lang. Lami man sa si Mama Mariana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Kaya no, di ay. Tuyo pa ko lang agianan dong Butski. Namatay. Ay, naglikay ko sa mga marites na itong dapit, uy. Oh, ang bida, no? O sa dito, nag-away mo ng mga marites ato ate Brenda? Da. Usa si marites na kung gilikayan. Kay maayo kina mo imbentong istorya. Bida, libakira na ba na siya? Taghang away itong mura ng iyang mga panabi diya. Moog yun. Ay, sige na dong, ay kauna. Aron dili ka malait sa eskwelahan. Magdungan na lang tagsakay. Mag-iano mo po doon imong eskwelahan paingon sa akong trabahoan. Doon ako'y latest chika ninyo. Ay, unsa man na. Day, Wa mo kabantay sa lawas ni Brenda? Uy, wa. Nga no, day. Unsa man. Daw, murag mabdos. Wa, unsa. May uyab siguro siya. Og maogi amahan. Aw, basin. Basin, ay. Sige, may. Ikaw budak bakak sa mga libakira. Kita manglining dagan. Ay, uyuan. Kanang, ikaw, kanang, uyuan man sa jukang Brenda. May pangutana ko nimo. Unsa naman siya na marites? Mabdos tas Brenda sa. Uy! Saan ba ka mabos nga? Wa man ay bana in taon, oy! Mamabdos magali ng waiban na. Stay, marites. Kana yun imong, kana ba imong nga marites yung ka. Ay, mo, istorya bati nga akong pagkamangkon, ha? Saan ba ka mabos ni Brenda na naan naman na permisyon sa ila, ha? Mugawas mo to ka na akong pagkamangkon, doon ay paliton, o dili ba? Mupaingon na siya trabaho. Ay, talaga na hindi na imo pagumangko noy oy. Klaro naman gud kaayo ang porma siyang lawas god. Di dakong batang na nambok man god. Nagpa-check up na ka, Brenda? Humanya pa. Maudi ay nga mura kong tukon. Ilabi nagmatug kay doon na ko'y hypothyroid. Oh, so man na? Mga hinungdan nga nanambok ko pa. Matod pas doktor. May mga tambal na ko pa nga. Angay na kong tumaran pa. Mga kabers! Muagi din is Botski. Akong pangutan-on ha kung kisay amahan sa gibablo sa iyang ate Brenda ha. Wait sa. Sige, pangutan aday. Sige. Botski eh. Botski. Nga naman. Lain na tagtingin pa niya oy. Ayun, Botski. Nga naman. Kisay amahan sa gibablo si Brenda di ay. Ha? Nabdos din na siya. Si Brenda ba mabdos na mong ate? Nabdos? Nabdos? Mabdos na. Dili na nabdos ate, oy. We, nabdos ba yagod? Ginanambok manggod. We, di, no? Ha? Yung anak din na ate Marites kon mamabdos din, anak din. Pero kay mabdos na si Brenda, oy. Mabdos ako ate Brenda? Oo. Wabi ko magilabot ni mo Marites, ha? Time pa sa oy nga rin suko ka Brenda, naunsa ka? Kisa may malipay sa mga pangutana sa umanghod. Mabdos ko, kisay amahan. Hilasa ko di mo. Bantay ka, ha? Tinudon ta ka, Marites. Ikiha ta ka. Pag-atubang tas barangay. Pasumunan ta kang bayhana ka. Ay, sakit akong uda. Masakay na ko niya ako sa kinan. Ay, magliyok. Tulis ni. Ambi ang giganing bag. Unsa? Ambi na yun! Nagtion ko sa armas diya sa imo. Ambi! Saka na! Salamat. Attorney, o ka ba maunsa? Wa. Salamat nimo. Salamat sa imong pagluwas ako, ha?
kung unsa may imong mga patabang nako nga angay tabangan tika. Kung unsa may imong kaso, na ipatabang nako, tabangan tika. Bre, bayad. Attorney Brigula, may kuta ko nimo pero may problema may karon nga angay na mga tubangon gila attorney. Salamat kayo kung matabangan minimo. May mong mangutana? Asang bahay ni Brenda? Kana mo na ilang bay. Kinsa day ka? Ikay amahan sa gibabdos ni Brenda? Salamat sa iyong pagtulong ako, ha? Hala, wa na klaro kayo. Mautoy amahan sa gibabdos ni Brenda. Nabdos lagi cute. Tinay-tinay pa. Awara? Doon lalaki nga nangita niya. Ha? Tag-anak ko. Akong ato na ko mga kaberg sa pagpanglibak, be. Salamat kayo, attorney. Babangan ko ikaw kutob sa kumahimo, Brenda. Ay, kabala ka. Sige. Di na ko magdugay. Ato na ko. Sige, attorney. Daghang salamat. May ani na diya si attorney Brigula? Dini pa, ganiha. Nak, gusto siya mutabang na to. Dili unta ko pero matod pa niya, igulay siyang mubaw sa akong pagluwas niya. Diyang gituli siya sa parking lot. Og ako'y nakapakgang sa tulisan. Gamay ramang gudunta ni atong problema pa. Pero dili ang paandon si Marites. Daghan na siya gibuhat nga nag-away ang atong mga silingan. Ikay Marites o Bloody? Dawatan niyo? Ako. Unsa ni... Kwarta ni? Sumon. Ha? Nabuang na ka, Brenda? Ano kung ang gipasumunan man ko ni mo na unsa ko taong ka? Ikaw pinasuko, no? Ang! Kung ikaw kahit akong gibuhat-buhat ang istorya nga mabdos, malipay ka. Atubangan lang na ha, Marites. Kung di ka maatubang, tinudunta ka og sa akong abogado aron mapriso ka kay nagpakauaw ka lang nako. Congrats sa inyong duha, Brenda, Attorney Brigula. Congratulations! Salamat, Marites. Salamat po din nyo ha, kaya wako nyo gipapriso. Kung napriso pa ko, ayan, o nabayad pa ko, nabuutan na ko. Kung nyo ba ko gipapriso, ayan, di ko makatambo karon sa inyong kasal. Hala no, age doesn't matter, kaya di ay musakay. Ako ba? Ayaw naglahusa, basta magminaritis na po ka. Listen learn, ha? Marites, kung waka kay ba sa tibuok istorya, tak-uma ang iyong baba. Kung paghilom, ha? Aron hindi ka makadawat og sumon. Yes, I will, attorney. Pagkakos udagan. Nagkakakos na dahil kadagan ninyo ng mga babae. Manong mamakak man ko. Pulos man sila. Ay. Kutabilas ay kayo busok pa. Mas ko pulibong. Tana to ha. Magkakuan pa kong taon ka. Magkakuan pa kong taon ta. Usa ka dusina. Mag-anak ta niini. Sit? Masakitan ka? Sakit ang imong sing-sing. O, sa taon na. Ay. Sing-sing din na ako. Bilang ang akong junior. Usa ka taon. Sakitan. Gusto ko na ator na pinito. Walang damha. Taban akong abogado. Tungod lang dyan ni sa sumon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jaya, ginaingon, pasayloang nga nakasako sa atong kaminyoon. Gibasulan ko na ang tanan, luoy ka. Ibalik na ang kamalipayon sa atong gugma. Kininitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalim ka. Unsa man nak? Nalingaw ka sa gisakyan mong kabayo-kabayo nga dunay ligid, ha? Nalingaw ka ba na? Oma, opa, hinduta, uy.
Kamo mapa, kanang magkapayo-kapayo mo, lingaw set mo, ana, no? Ha? Gusto mo magkapayo-kapayo ni mama ni mo, ha? Bito na, sukad. Huwag mo ko makasakay ng kabayo. Bisag sa gamay pa ko. Wagit ko madami lang ni aning lula o lolo ni mo dinhi sa mall. Akin ko aning kabayo-kabayo. Kita amang ko ninyong duwakot ka na kapayo-kapayo mo. Ikaw ang himo ng kapayo kani ni Papa, Mama. Kanya si Papa Moy ni sakay ni mo. Ikaw ang himo ni Papa ng kapayo. Waro to eh. Naamang good. Kita man ko. Tak man gani na ko. Kita man gani na ko inyong duwa kalupot. Sige, bye-bye, bye-bye. Ikaw ba yan eh? Kada tingaling mag-ana-ana taon niya. Tutang na tog na siya. Ikaw na. Kasi kamata tingali na siya o mag-ana-ana ta. Kaya siya magtingog na magtanaw na to. Ikaw ba yan eh? Sa sunod ba, kung mag-ana ta, ana sa nato siya pakatugon sa sala. Pero di siya makikita na to ba nga mag-ana talo ha. Tuwa na day, ako nang gialsa si Day Jasmine nga akong libutang sa sala. Unya? Wa ba makamata doon? Wadi, maing pagkahinandok. Sige na, ali na doon kay namit na tayo. Magkubo na ako sa kusina. Sige. Lagi sa kusawa. Tanawa. Nagduta. Sa day. Ikaw sa akong paibugod, Biki. Awa day, ha? Sa ko'y short. Nahari mo. Isip ko niyo. Saba di ha, oy. Ibog siya na iyang nagtiko ko. Reni? So day na. Bito ba? Tiko ko madako. Hindi, oy. Paano na to ba? Pato ganay. Paganahan na. Nalay hapuhap ani be. Mas dali ni mo tuskig kung ay kamot ang mo hapuhap ani. Dali. Mao ba? Ali niya. Hapuhap pa sa kainit. Kit sa ay, anong tinulog at skig. Awa na. Dali. Sige na. Karon ka mo sukol di ay kaguton ha. Ay, mo ni kumot ni mo. Imo man nagkumot. Pakapira. Sa sala nagnutas yung Day Jasmine. Naabot mo sa sala. Uy, daw mo gawas ang akong gana diya sa imo ba na. Kabayo na sa pano. Ako tanaw ko ba? Gusto ko magtanaw ng kabayo-kabayo. Sulong sa atong sapot day. Balik na day. Ahak bining anak ka. Naabot na din uyab ni Taylor nagikan sa kawas. O iya kong pagtuon, kamay-kamay ko na silang salos-halos ilang bahay. Di kumidyahan pa ko. Kamay kuyog ko na siyang gwapo ug macho kag lawas. So ba diya, uy, di ginan ko mulingi anang laing laki. Minyo na gud ko. Ug mahal ko kayo nga akong bana. Mahal ko si Ronald bisan dili kayo tantong dako ang iya ha. Eh, kagwapo yung kuyog sa uyab ni Taylor na eh. Uy, Day Chaya. Sige magkugtutok anang bird good. Ha? Hasasad ka, bird? Sige sa kagpasiplat sa kong amiga. Okay ra mo? Uy, okay ra ba mo? Ha? Kami naman duhay mong gibantayan, Lord? Mautsud. Murag anhel kung napita mo ka plagi ang mahimo na kong hinigugma o mahimo na kong asawa da. Ingano? May nakita ka na ba din dapitang nakapapitik sa imong kasing-kasing, Bert? Na kayo. Doon na nagkikita, Lord. Di man mo siya nakita, ha? Hindi niya karon. Nasa kong matubangan nagkaon. Bert. Unsa? Papa Fredo. Nabalik na una ng uyab din sa atong dapit. Oo ba? Ug dagag yapon sa karon. Dili di tinuod nga doon na siya uyab dito sa Manila. Unya. Ipangusya mo na nimo. Naman ka isawa. Na naman ka? Unsa man ka? Doon na naman gani mo anak. Tinuod ba pa preno no? At karon ba nga nagpapiling bagyapon si Alma diri sa akong kasing-kasing. Apan paitan yung minyo naman ko. Mao na. Ug mahal sad na akong asawa. Mahal sad ako si Jaya. Nandito
Day, Sir Ronald. Tuan na, Day. May trabaho na. Kining day. Si Bert ba? Di naman kuno siya ganahan nga mabalik sa ila. Uy, kung dili ka mauyab niya. Ang buta na tawhana. Gisultihan naman unta na ako nga may bana na ka na nasa kay anak. Pero hala, uy, nagpaturatoy kitsa siyang gibati diha nimo. Ang tinuod ba yan, Day, no? Na-crush masap ko ni Bert kay gapo kay siya, saktos parog. Niya matsukig lawas, Unsa pa, bagag atubangan, no? Oo, pero sayang nga, naman ko. May bana na ko, Day, Lord, na. Pagkasayang bayat ni birthday Jaya, musugot ra bagid unta siya nga himuon lang nimong kabit, day. Musugot na siyang himuon akong kabit? Ako sa una-unaon, Day, kung makikita ba ko niya? Kung nauna-un saan ako sa makadaghan, Day, Lord, na. Bert. Ano, Day, Lord? Palayo lang ko rin sa inyo dapit ikaw kami sa kong bisita din sa inyong lugar. Dugay lang kong balik amo tungod kay tungod ni Chaya, pero kasi makikita na ko biyan lang ko din o magpahon sa akong kapakyasan sa akong gugma. Bert, ayaw sa padas tama, minyo naman po na akong amiga, Gweb. Kung magkarelasyon mo, magtago-tago naman gihapon mo kay may banda man na. Igo nung tanah ko nga mag-auban mi bisan taklit lang higayon ba. Malipay lang unta ko. Bisan usaw o kadawang higayon nga mag-uban mi. Aban, di man may tabo. Kaya di man siya makita na ko. Mga karon dayon, biya lang ko din sa inyong dapit. Ayaw niya pagbiya, Bert. Hala no, alagi ka. Luna, biya ka. Kita. Giapil-apil sa kunyos kakapoy, no? Kaya niya naman ta, inikaraan nga payag din ibabaw nga bahin. Dulog na sa kong balik. Kaya anta mo, ha? Huwag ka muna'y bahala mo pahungaw sa tagsa ninyo kapag bati. Hapit ko wakalitok. Muna'y mo pahungaw sa tagsa-tagsa ninyo kapag bati. Arin ako. Bago ko naabot, bago sa kusubos. Bye! Bye! Amping, Day! Arin ka tulong! Solo niya, Day! Andali, kana? Lutos pa yan. Bert, di ta uyab, ha? Huwag pa biya ka manguyab na ako. Nagsama tan doon ay kipatag sa usa. Kaya, wala na ikitang pangaw ba? Ipay ta, sudah ng payag ng karaan. Kinalaan style ta. Huwag na style, simple ra. Kinalaan mo ni Diwa. Nga na lang ang akong bana sa diyang iya kong gigamit. Mara na lang kung nung naglangoy sahod ang iya, ha? Ako to, mian ko niya nga nakasako sa akong pag-asawa. Pwede ningilakaw, iya kong gibuwakan. Ako to, taban siya sa kanhiniyang uyab. Ako, igo na lang sa paghila kung masayad nga. Gudeng ninyo si Bert. Karon niya, igo na lang ko sa paghandom. Malipayon sa among pagpuyo. Uban sa akong panaula. Kung mauto mag-suners atong pala may drama compilation part 186 ug salamat sa imong suners sa imong pag-comment. Naadjud mo nga maapil pud sa atong pag-vlog o labi na sa akong mga silent listeners diya. Salamat jud kay sa inyo sa imong pagsunod o pagpaminaw sa atong mga drama. Shout out nako katong nag-comment akong gibasa. Shout out nako si Larny Vidal, si Nalin Labial, labi na si Oscar Baydog, shout out mo da Oscar Baydog, si Sir Dads Vasquez, shout out po na po si Duel Balandra, si Ma'am Del Sam 99, si George Postico, shout out po na po si Richard Isco. Ug mga ito mga listeners, tanan ga comment sa ito atong gi-shout out. Salamat kay sa inyong mga listeners sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pag-uban sa ako. Salamat jud kay sa inyo. O atang-atangin na po sunod na itong upload mga listeners part 187. O sa naghulat sa itong action drama, hulat-hulati lang kay nag-arrange na ta. O mga ito mga listeners, salamat jud kay sa inyong tanan.